gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong iampo ang nanag-away karon nga mga katawhan, labi na ang ato mga leader sa mga nasod nga mogamit unta sila sa pagpasaylo. Muangkon unta kita nga kitang tanan pulos mga makasasala, pulos gipasaylo sa Dios o pasayloon sa Dios. Ang ato sang mga benefactors and donors hatagan unta sa pasaylo ug kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay hulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among magbubuhat ug mag-aagak, himua nga mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo ug inyong gidawat nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo o kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw gibanhaw, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Og nga nagpakita siya kang Pedro og unya sa napulog duha ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon nagpakita siya sa kapin sa 5 kagatos sa iyang mga sumusunod ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kay Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan nagpakita usab siya kanako bisan tuod nataw ako sa talagsaong paagi.
Kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles. Dili gani ako angay nga tawgong apostol, kay gilutos ko man ang simbahan sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako nahimong mao ako karon, ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang. Labaw akong naghago kaysa ubang mga apostoles, bisan tuod dili kinibunga sa akong pagpaningkamot, kundili sa grasya sa Dios nga nagbuhat sulod kanako. Busa dili hinungdanon kung kinigikan ba kanako o kanila, kundili nga kini mao ang giwali og inyong gituohan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay, kundili mabuhi. Ug isang yaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ikaw ang akong Dios, ug nagapasalamat ako kanimo. O Dios ko, gibayaw ko ikaw. Nagapasalamat ako kanimo, tungod kay gipatalinghugan mo ako. Ug ikaw ang nagluwas kanako. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Alleluia, alleluia, wikain mo,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya may usa ka Pariseo nga midapit kang Hesus sa pagpangaon. Busa miadto si Hesus sa balay sa Pariseo og nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura may usa ka babae nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Hesus nagkaon dito sa balay sa Pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo ni Hesus dapit sa tiilan, mihilak siya og nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Hesus. Unya gipahiran niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Hesus o gihagkan o gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita niini sa Pariseo nga nagdapit kang Hesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, kung kining tawhana tinuod pa nga propeta, makailaon ta siya kung kinsa kining babae nga mihikap kaniya ug unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Apan miingon si Hesus kaniya, Simon, aduna ako'y isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige magtutudlo, sultihi ako. May duha ka tao nga nakautang sa usa ka tigpahulam o kwarta, miingon si Hesus. Ang usa nakautang og 500 ka denaryo ug ang usa 50. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang ang ilang utang. Karon kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila. Sa akong hunahuna mitubag si Simon, kadtong dakog utang. Husto ang imong tubag, matod ni Hesus. Unya milingi siya sa babae og miingon kang Simon, nakita mo ba kining babae? Mianhi ako sa inyo ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha o gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako, apan nagpunay siya halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. Wala mo hisuig lana ang akong ulo, apan iyang giaguhan ang akong mga tiil. Busa, sultihan ko ikaw nga ang dakong gugma nga iyang gipakita nagmatuod nga gipasaylo na ang daghan niyang mga sala. Kinsa kadtong gipasaylo sa diyutayng mga sala, nagpakita og jutay lamang nga paghigugma. Unya giingnan ni Hesus ang babae, gipasaylo na ang imong mga sala. Ug ang uban nga didto sa kan-anan miingon sa ilang kaugalingon, kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylog mga sala? Apan miingon si Hesus sa babae, ang imong pagtuo nagluwas kanimo pauli nga malinawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot kaayo ang hulagway ni Hesus nga ang tao nga dakog utang o ang tao nga gamay utang inigpapas
sa ilang utang, mas dako gyud gugma ang dakog utang ngadto sa tao nga nagpapa sa iyang utang. Nya katong gamay ra sag utang, gamay ra sa gugma. Kining utang naghisgutan ni Jesus, nag-refer ni sa sala. Kitang tanan sa tinud-anay pulos kita dagkog sa mo nang di kita angayan malangit. Ingna imong tupad. Ingna di jud ka angayang malangit. Hilas ra kaayo ka nga moingon, Ginoo pasudlak kus langit. Hilas ka ita. Di kita angayang malangit. Sige tagbalik-balik og pakasa, una-huna, pulong og buhat. Di kita angayang malangit. Pero kalang naay mamatay, inig-ingon ako, sa inyong una-huna, hain na ka nirong minatay. Dayog ingon, langit. Nako, kakamo no, ka mga ambisyosa gid ninyo. Nganong nakasiguro mamong malangit buutan man na siya pader. Istorya. Kanira bang atong kabuutan din sa kalibutan, kasagaran, related ra gyud sa benepisyo nga atong nadawat. Nanglita na ay nagpuyo-puyo nya may kay muhatag nimo, di jud ka paninglan sa imong utang, mingon ni kabuutan biya kay na siya. Pero nagpuyo-puyo na asay nangabit, na ikabit nya may kay muhatag nimo og pabor, mingon ni ka bisag inana na siya, buutan gina. Nabangga og kalit, namatay, ingon ka adto gitus langit kay buutan biya to siya. Pero sige jud maintain sa kabit. Ang sama iyong tanaw na. Okay ra na. May biya kay nang paria. Tulo lang kabuk iyang anak pero may gina siyang muatiman og kanang parokya. Ana. Nya gimintin gina niya iyang tulo kabuk anak sa lain-lain nga babae. Iya biya nang giatiman gyud. Himuan ko na niya balay niya iya ginang gipa-eskwela. Pagkamatay des pari may ngodenta nga ang pari no ato gitus langit kay bisag inato to siya pero may biagig kay to siya. Ano? Mo nay atong misyor sa kabuutan pero sa Ginoo ang tinuod nga buutan kadto gyung tao nga moangkon sa iyang sala ug mobiya niini. Muangkon nga siya makasasala unya mobiya sa maong sala kay muila siya nga kining sala maoni ang akong inhustisya nga nabuhat ngadto sa Dios nga kanunay nipapas sa akong sala. Sa mata sa Ginoo mga igsoon, gipapas na niya ang atong utang sa iyang kasing-kasing o sa iyang hunahuna. Dili na gina siya maningil sa atong utang. Mabitang niingon si Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil. Kay batasan ginas Ginoo nga dili maningil. Pero kana siya 50% na sa atong kaluwasan. 50% ba nga ang Ginoo ready to forgive all our sins anytime, anywhere. Ana. Pero ang another 50% ana kita nasad kun moangkon bata nga kita sadan unya mangayo tag pasaylo. Mao na nay makumpleto na ang kaluwasan. Nga moduol tas Ginoo mangayo tag pasaylo. Mo na dili gid nato masukod nga ang tao portika salbahis. Nga moingon kita maimpierno na ginasiya. Maligya pagdrugas, suyo pa, mupatay pagyod kay mangawat, manulis, imo pag yung anak gipatay. Ayaw gyud ingna nga kana siya maimpierno na gyud. Nganuan, bisan kadtong dako kay sa ngayang gibuhat. Giandama natos Ginoo og dako kayong pasaylo. Pasaylo nga way sukod. Niya kung any time of the day, anywhere, moduol to siya sa Ginoo og magbasol, mapasaylo gito siya.
Muna nahitabo ni San Pablo sa unang pagbasa. Matod pang San Pablo, di man ko angayang tawgon ganig apostol. Nga naman, akong gilutos ang mga magtotoo, gipatay pa niya, gipriso niya ang mga magtotoo. Pero tungod sa grasya sa Dios, matod pa niya, gihimo siyang usa sa mga apostoles, o gani tungod sa kadako sa iyang sala nga iyang giila nga di siya angayang tawgog apostol, labaw ang iyang paghago kaysa ubang mga apostoles, matod pa niya. Pero giangkon gyapon niya, kinisang akong kahago nga extraordinary, dili sad ni gikan nako, gikan ni sa grasyas Ginoo tungod sa iyang dakong gugma o kaluoy nga rin ako. Hindot no? Muna, kamuro mga asawa, ayaw ikondem ang inyong bana tungod lang kay nangabit. Kamo sa mga bana, ayaw sad ikondem ang inyong asawa tungod lang kay nangabit. Ayaw. Ing nagyod nga, kanindot unta kung mubalik kas Ginoo. Ano ba? No. Kanindot unta kung muila na kas imong sala. Pero sa akong kasing-kasing, nothing gonna change my love for you. Nga naong sa nakarelate ay. O, di ba? Ingno ninyo anak, dili. Mo anak mo? Mauna na. Mauna sakto. Kaya nga naman, mao man ay makalimpyo nato, maobitan gitudluan ta ng amahan namo nga niingon pasaylo amis among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Na siya pasabot ana. Nya kamo sang mga sadan, kita sang mga sadan, atong hinumduman nga wa gyud tinuod nga kalipay o kalinaw sa atong kasing-kasing basta di ta maghinulsol, di ta mo angkon sa atong nya di ta mo hinulsol. Kana bang magpakaaron ingnon ta ba? Kana bang magpapretend ta mo justify ta sa atong sala? Di gid ta magmalinawon. Bisan pag-unsa nimo ka successful, di gyud ka malinawon. Nga naman, naaman ang imong sala. Mahubitaw ning ato mga leaders, ato mga politicians, apil na sa dinis atong simbahan, na nag-away, siging away, kadaghanan nila siging away. Mailhan na nimo ang mga politicians o mga leaders ba sa simbahan nato nga maayog relasyon sa Ginoo. Nga naman, di gid na makig-away. Naba mo'y nailhan nga ato mga leaders nga di gyud makig-away bisag awayon? Namo? I-congratulate tiksi ina congratulation kay napasaylo na ang imong mga sala. Pero kana mga mo justify sa ilang sala, magsigi nagtudlo sa ilang isig kataw, ikay sadan mao ning mga Parisiyo, dagko man kay islagsa pero gasigig tudlo kanang babayhana sadana nganong gi tugutan man na aning tawhana, propeta man ka ni siya, nganong iya mang gitugutan nga muhikap na niya, muhalok na siyang tiil, mupahid na siyang buhok, siyang tiil, nga sadan man na kayo, nganong nipaduol man siya na sigig yung tulisok ba, sigig yung tulisok. Mao ni ron ato mga leaders, labi na diha sa atong mga politicians, siging pinahiray anang ilang mga lapok, siging tinudluay, wa gyoy pag-angkunay, kanindot untag mangangkon tas atong mga sala. Kana bang dili na kamo ingon, ikaw ra maoy nangurakot, ako nakapangurakot biyasag ko, ambot og hain dako aning ato. Ana nya ang imo corruption siguro na, ang ako sad pamakak, dili ni corruption ako pero pamakak. Kanang imo tingali pamakak, ang ako pangabit, pulos kita sadaan. Ana nya magsabot dayon, muhunong nakataani kay mura nag-antos ang atong katawhan nga giatiman tungod aning atong mga bisyo, kining atong mga kahuyangan nga atong gipaundayunan,
purti namang dagkuas kwarta sa nasod ang nangawagtang ani, purti namang dagkuas kwarta sa simbahan ang nangawagtang, ang mga kolekta mura man lag ni agis atong bulsa tungod aning atong bisyo, pari man unta ta, obispo man unta ta, kardinal man unta ta, ana ba? Di ba? Ngano man wa day nga sayop nato ana, gikan sa Santo Papa padong nga ris mga lektor. Oy, polos tanay naatay degree of sinfulness. Ako naa sa koy ako. Maobitang porte na kong paningkamot pag-alagad dinhi sa atong parokya. Kuyog ani ang akong kahuyangan. Kamo nahibaw mo ana, labi na gyud mong suod-suod nako. Nahibaw mo unsay akong kahuyangan. Naasad ninyo'y giluod nga nagtan-aw nako. No, naaoy, sikreto lang na. Padir. Oh. Maana na. Sige lang, tugutan ra ta mo ana. Tugutan ra gid ta mo kay mao gyud nay tinuod. Pero wasan mo kakita sa tanan. Wa mo makakita sa tanan. Kung ako sa yung ipakita ang tanan, ayaw na lang sad. No? Pero igo na nga mangangkon ta sa atong mga sala. Gilingi ay imong tupad. Ingna ba? Ako baya no, sadaan baya ko. Ikaw, musta man ka? Ingna ako, sadaan gyud ko. Ikaw, musta man ka? Ana, moingon sa na siya, ay pareha ra ta oy. Ana, nya mo sogo dayon mo ingon nga, ay di na ta mag-away oy, magtinabangay lang ta. Ana, magpasayloay lang ta. Unya labaw sa tanan, mamiya na ta aning atong sala. Ninduto na ni nato atong kinabuhi. Iparihas na ta ni San Pablo nga gikan sa iyang pagkamanlulutos, gikan sa iyang pagka-persecutors, nahimo na siyang tig-alagad sa katawhan nga iyang gilutos. Nahimo na siyang sa iyang pagkahinawayon sa Ginoo, sa iyang pagbugal-bugal ni Kristo, nahimo na siyang alagad o apostol ni Kristo. Mao na nga unsa to'y tubag nato sa Salmo, pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Maayo gyud kay ang Ginoo. Ang kanang tawo nga ni ila sa iyang sala, makaila sa na siyang ang Ginoo maayo gidi ay. Pero kanang tawo nga dili makaila sa iyang sala, para niya ang sugo sa Ginoo, torture para niya, pakauaw, panginsulto ngadto kaniya. Masuko na siya kung maghisgot as mga sugo sa Ginoo, sama anang kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas, masuko gina kanang mga sadan. Suko na. Kanang moingon ta, pakulata lang kung kulatahon ka, kung patyon ka, pakamatay lang, masuko ginang mga sadan anak. Kamo dili mo masuko. Di mo masuko. Pero ako daghan kay ko gi-counselan dinhi. Pag-ingon pa dir, nangulata, galagom pang naong, tanawa pa dir, galagom ko, naku, papuni lang na. Ayaw, saan pa dir, ayaw. Pero sa sige na mong discuss, mag-anam dayog kahubas ang iyang kabugat siyang naong. Unya, mulakaw siya nga galagom ang naong, pero gasmile na. Thank you kay Father ha, thank you kay nako. Sige, butang ila nagmayana ng imong lagom. Mawara na. Ang importante, imo na lang naong ang galagom, pero imong kasing-kasing frisco na. Di ba? Ang imo na lang naong mo'y bunog, pero ang imong kasing-kasing naayo na. Ang imo na lang naong mo'y bugat ismail kay nihubag in taon, pero ang imong kasing-kasing gaan na. Di ba? Nindot ana. Nindog na tayo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa atong mahigugmaon ug maluluyon nga amahan, ug moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga padayunon sa mga pangulo sa simbahan ang buhat ni Jesus sa pagpasaylo sa mga sala ug sa pag-ayo sa mga kasing-kasing samaran, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang diwang mapasayloon ug magdala sa katawhang nagkabingkil ngadto sa malinawong pakigsabot-sabot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga magmalumo ug mahigugmaon kita
sa atong opinyon sa uban, ug dili kita mosaway ni mosalikway kanila tungod sa ilang mga sala ug sa mga kakulangan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga sila nga masakiton ug ang mga nagatiman kanila makasinati sa makaalim nga presensya sa Ginoo, pinaagi sa mahigugmaong pagtagad sa ilang Kristohanong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga sila nga mihalina gikan niining kinabuhia, makabaton sa pasaylo ni Jesus atong manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Labing mahigugmaon ug maluluyon nga Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghugi ang mga pagampo sa imong katawhan ug dawata ang among mga halad, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi, magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug ang katong nabiktimas mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, huwag ka na mo ang imong giharian, ako man ang imong pagod.
sa mataganaw, ihatag ka namo karon adlaw, upasayo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuan-luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo manangging arian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, Na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasan kalautan sa tao ipapas, pasay lugugma, ihatag sa Diyos,
pamation. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga imong gihatag kanamo mag-agak unta sa among mga hunahuna ug mga buhat, ang imong espiritu magtultol unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga lingkod makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung pasaylo. Maghatag ni healing, cleansing sa atong kinabuhi. Nya kita sad kinahanglan mo pasaylo sad sa atong isig katao sa way limit. Salamat sa mga tao nga nakabati na sa kalipay nga Dios nun og mipaambit ngan hinato pinaagis pagpamalit aning ato mga slots. Ang atong SBF dag, ang atong halin iabot nag 38,830 ka slots na apay 21,170 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Padayon lagi tag palit ani. Nya kung gusto mog challenge na ata ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge na nasad tay nadawat nga 237 ka 16 slot challenge. Ang atong CTU para sa atong pagpanghatag unyag bugas sunod buwan o pagpanukod og mga balay nga mga labing minus 61 ka balay atong target sugod karong buwan sa Nobyembre. Ang ato na sanghalin iabot nag 8,434 ka slots na apay 61,566 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. O gusto sa mog challenge aning CTU na sa tay 61 challenge nga tag 6,100 per challenge. Atong pakpakan ang namalit nato og mga slot. Salamat kayo. Padayon pa sa tang nagdawat at mudawat atong investment slot nga DSAP nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Niya karong gabi huibis naman sa drone, kada na gid ni semana ngato na sang prosesyon sa atong patron. Panguluhan ni sa atong mga Cofradia de San Vicente Ferrer, kuyog sa atong mga mandated organizations. Ang ato gyapong ruta, ato gyapon tong subayon ang ato gikan dinhi na labas diha nya agi tangadto sa Hablublakan, ngadtos Bugwak, Limugmog, ngadtos Kurba, nya balik dinhi. Ang ato aning tumong ampo ta nining atong gamayng sakripisyo matag semana kuyog sa atong patron sa San Vicente Ferrer, ampo tas kalinaw kahusay sa kalibutan, panalipdan unta tas mga kaning mga katastrofis, mga katalagman. Unya ang ato sa dutang mga leaders labi na dinhi sa atong nasod magsinabtanay na unta sila magpasayloay og mohonong na sa ilang siging away, mohonong na sa mga sala. Kay mao ginay babag karon na sige ning atong kagutom, kining atong drugas, smuggling, sa panang uban diha ning patay, kaning atong mga nang hitabo karos Pilipinas nga portig yung lisura. O na ato nang iampo nining atong pagsakripisyo. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, na
sa iyang bendisyon. Atong daykon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon.